Adlaw karon nga Domingo diri sa akong nahimutangan. Gabakla ni akong binhi diri ug akong kapikas ilong kay manimba lagi may aron mawala-wala po niya ko ang pagkamarites gamay ba. Hinsulod na mi diri sa longga mga bayot. Wala kayo'y tawo karon kay mag-alas 9 na diri sa gabi. Daghan ra kayong kandila diri gipang ugbok mga bayot. Unya nga mo ang gipalitan og kandila diri sa sulod. Hotdan kuno sila kandila. So mao to pauli na lang may igo na may gaampo og ginagmay. Unya kani akong binhi diri nakabitbit na og totoy. While nagbaklay ko aning kadaplina nakita kog tubig diri so mainom sa tadaan diserta mo baklay dire kay uhaw kayo mga bayot og nila pa uhaw sa gugma charot bitaway hinsulod mi ani ang tindahan kay mingaw na ko ang bana palitan daw ko niya og karsones kay akong mga karsones mga gabok na mga bayot nya duha ka bukong karsones bandri balik-balik ra ni mao na giingon og afa mga tuwang bana pero wala tay mga bisti ba bitaway joke ra mo palit ko og karsones mga bayot kay ako ang mga karsones perte ng mga lawlawa kay naniwang-niwang biya po niya ko ang mga batiis diri og sampot so kinahanglan na tamo palit atong mga DC nga size ngita ra ta drig na aba humana mo og pamili sa mga saninaan mga bayot diri na pon mi sa city while gabaklay-baklay may kani ako ang bahandi nangabot diri og chocolate unya dira ba niya kanon mga bayot kay di siya ganahan ani while lang ako ang bana busy og pangitaw unsa iyang ipangbutang sa iyang basket kami pong duhang karina diri busy pon mi og panguhaw unsa iyang ganahang kalanon magpadapli na dai mi diri mga bayot kay nakabitbit na siya candy nga dako pa sa iyang nawong 900 ka pinday na sa ilang kwarta diri og akong i-convert ni sa kwarta nato sa Pilipinas naras ni siya sa 98 ka pin so dili lang nato na ahon-ahonaon i-convert na sa ato ang kwarta kay maglibog o mag-all atong isa ka autok og ato nang i-convert tanan natong napilian. Basta makaduaw mi diri sa city, mag-all lang usa ka tango ni Karina og digyo na siya makakuha na iyang candy. Daghang klase ning candy ha pero kani mo inaano yun na ni Karina. Kaning kinduha ira man po ning tilap-tilapan mga bayot di man gyud niya kanon og tagob-kubo na iya ang tango. Di man gyud na siya mahulahaw tayo og kaon na iyang gibitbit. Hayag mi nanggikan mga bayot ngit-ngit na mi pauli. Murag mag-alas 2 na diri sa kadlawon mga bayot. Akong anak oh. Si hi. Guwapa ko. Katulgon ako. Pero lami kaya mo ang background oh padir. Ako anak mga bayot nakita og moon og star sa langit. Ingon na siya moon, star. Papa? Nabiyaan niyang papa. Panawag din taon siya papa. Papa? You see Papa, come here. Faster. Si hi sa. No. Himpalit may ganina og kanang iyang lollipop mga bayot. $2 kay to. Gibundak kasarang bundak awa na. Napulpog oy Ginoo ko. Maguba tawon niya ako cellphone. Ha? Cellphone lang iya mang ilambos ako nawong. What? Papa? Go Papa? Papa is coming! Yay! Pauli namin mga bayot. Kay gutom-gutom na yun ang bitok ni Celestina. Nangita na og pagkaon kay nangaon mi kanina mga bayot. Gamay ra akong gikaon kay kani laging gaulag ba timi-timi. So gigutom gyud kog binaklay pod. Nabot na may diri sa among panimalay mga bayot nang tawa nga mo ang mga karga. Basta makasangko si Karina og tindahan, di gyud magsilbi og dili gyud na siya makakuha sa iyang gusto. Namira din siya ganina dito og blackboard mga bayot. Dayon iyang giubanan anang ambot unsa na mura magkamot nga pangkalot sa kagid. Wa pa gami nakailis mga bayot, iyan na nang gidali-dali og kuha ng sulopin nga gisudlan sa iyang dulaan nga iyang napilian dito sa tindahan. Alas 3 sa dres kadlawon unya gipanggutom unya himpalit ang ako ang bana og pako sa pabo. So kani mo amo ang lutuon karon himuon na magsudan. Ako ra nang gitimplahan ra og turmeric powder. Dayon isunod nato niya to ang pamintang durog dire. Daghanon nato nagbutang kay wala sila nagdaginot sa ila ang mga seasoning dire mga bayot. Den isunod nato ng asin. Kani nga ako mga kagupadre, basta pag unsang orasan na sila bation o kagutom, magluto gyud na sila para makakaon. Unya sukad na balhin mi aning balaya, ako na gyud nahimong kusinira. Kay og nila pa gawa sa gwapa, maayo gyud po daw kumuluto-luto diring dapita. Charot. So ato na nang idusok dira mga bayot, den isit nato ni diring oven nato dire aron maluto na ni, di na ta sige daghang yaw-yaw na nato na isit ng time din ha og pila ka minutes na ato ang gibutang. Dayon pakiton ta mo dinhi og unsay gipamalit og gipangkuha namo dito sa city ganina. Dayon na sila yung mga cheese diri mga bayot, lahi-lahi ni siya porma, lahi-lahi po ni siya lasa, kaning chisa pang pizza ni siya, unya kaning hama pang pizza po ni siya, ugma ko nilutoon og gutomo na pod me. Dayon nagkuha day ako ang bana og whole nga manok ganina kay si Karina manok is life gyud ni siya sa iya ang lugaw. Dayon nagkuha siya mga ginagmay nga mga apple then ani do nga pinalit namo para akong lutoon og mawasa kaya mong lamin sa mga bayot then palit day ko ang bana og pepper pod nga tuyok-tuyok kon mo aga sa sana. Dayon human ato na ning abriho ni atong oven dinhi mga bayot kay parehara po na siya sa binulad nga kopras kung ang lobe di nimo balihon og
bulad ka di gyud mauga ang pika side. So inana ra. So balihon ta nagtasatag sa dira kay aron ma-equal lang pagkaluto. Dali-dalion lang nato na dira og bali mga bayot kay bisan ning ako ang panit og mura nagpanit og kabaw makabati ra gihapon ka init. Hastang inita mga bayot, lopig pay gapugas. While kaluto day mi sa amo ang sudan dire, galuto puday ko diri og kalanon ni Karina. After 30 minutes mga bayot ato na po ning subayon din nga ato ang mahiwagang binulad. Ako ra day nang gipakapinan dra og duha ka bok putik to mga bayot para sa akong ugangan og sa akong bahandi. Nahibong ko ani ako ang recipe mga bayot kay ganina sa akong paglunod ani wa man unta nako ni butangig oil. Pero karon pagsubay nako gamantika na siya. So manini mga bayot luto na niya ako ang gibugna mong na nga recipe mga bayot. Diri ra man po ko nakatagbo aning kalanuna mga bayot o nakaluto aning kalanuna kay wala man ni kaniadto sa amo ang among madali ginamo sa lagi post ag sili butang suka kalanuna namo. So ready na ni namong ibutang sa lamisa mga bayot. Humagkaon guys, slice puday ko diri og prutas nga pangpahami sa kagiron nga panit. Bitaway jokra, nagutada day ko diri og apol og saging para baluno namo ba sa among pagkatulog. Daraday ni dinhi ako ang binhi mga bayot o nagsunod-sunod nang salida nga iya ang gilantaw. Basta ganahan na siya sa salida, makalimot gana siya og mama. Pero wala gani na ayon ni. Hantod siguro iyang tate, iyang kanunay bira kay makigdula siya. Alas 6 na diri sa buntag panahon na nga patiklopo na mo niya mo ang mga kalimutaw mga bayot na ngayo na nigatas ni akong bahandi ako na ning hatagan. So dire ra na ako taposon akong wara-wara karong adlaw. Salamat sa inyong paglantawan. Don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye. Okay.